kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuliton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyohang pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon ini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Yato na aging semana maigsoon sa doon ako'y amigo nga mi padayag sa iyang gibati sa iyahang pamilya, hilabi na sa iyang amahan. Naglain na ni siya puyo. Wa na siya mutipon sa iyahang amahan. Ako sa gutana, nga nung naglain bang ka, nadi pa man po kaminyo, wa pa man kay pamilya. Ang iyang tubag, ang ako magong gibati, Padre, sa ko ang, labi na sa ko ang amahan, nga murag di gyud mi suod. Murag ako dili iyahang anak. Akong gibati nga disconnected ko sa ako ang papa. So ako siyang ipangutana, unsa mahinungdan nga mo man imong gibati nga you feel disconnected sa imuhang amahan. Dito, nagsugod na siya saysay sa iyahang mga kasinatian nga dili maayo sa iyahang amahan. So, yung gibati mga igsoon sa nga moras taon siya lonely. Loneliness o kanabang feeling of alienation. Nabamura kag gi-alienate ka sa imong pamilya. Diba? Kalain biya po ng bubati ta maigsoon sa nga mo nagdili ta tipik og bahin sa ato ang pamilya. Kay mura mag lecture man na sa tao nga kita makiglambigit gayon sa ato ang pamilya o sa ato isig ka tao. Dili pwede nga kita magkinaugalingon lagpuyo ning kalibutana kay matud pas kanta, no man is an island. Nanong ako nagisulti maigsoon sa kay karong Domingo ha, gipakita ni Kristo unsa ka importante o unsa ka bililhon kanang gitawag nato sa in English og connectedness. Pakiglambigit, pakighiusa, gani iyahang gihulagway ang iyahang relasyon ngadto sa iyahang mga tinun-an nga siya mao ang punuan. Punuan sa paras ug ang iyang mga tinun-an mga sanga. Pagpakita lamang mga igsuon nga dili gyud pwede nga ang sanga bubulag magkinaugalingon sa punuan. Gipakita ni Kristo nga ang punuan ug ang sanga kinahanglang magpabilin nga magkahiusa. Ang punuan ug ang sanga kinahanglang magpabilin nga maghiusa. Kay kung ang sanga mubulag sa iyahang punuan, kabalo naman tago sa mahitabo sa sanga kung mahimulag kini sa punuan. Magkahinay-hinay kini kalaya, kalaos, ngadto na sa pagkamatay. So gipakita ni Kristo, gawas kung kamo magpabilin diri kanako, og ako magapabilin diha kaninyo, dili gyud kamo makapamunga og daghan. Dili mo mahimong mabungahon sa inyong kinabuhi kung mubulag kita kaniya. Munang iyang gisubli-subli og sulti kining pabilin kamo kanako. Pabilin kamo kanako. Ug ako
magapabilin diha kaninyo. Maigsoon, bisan kita mubulag sa ato ang punuan nga atong Ginoo, pero ang Ginoo magapabilin na gud siya gyapon nga muhiyo sa siyang kaugalingon diri kanako. Kay maguray ang isulti nga magapabilin ko kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ngano mang iyang isubli gibalik-balik kining pulong pabilin kamo kanako. Kaya ang Ginoo nasayod mga igsoon sa atong human tendency, sa atong human tawhanon nga kahuya nga ganahan ba gyud tagyog magpuyo og walay Ginoo layo bang mga tao? Ganahan sila nga magpuyo ang walay Ginoo silang kinabuhi. Kay kung ilahang iapil ang Ginoo silang kinabuhi, wala man sila mubati nga dili sila gawas nun. Mahining walay gulo Ginoos kinabuhi nato kay baka bagustag unsay atong buhaton sa atong kinabuhi. Walay magabuot, walay magadiktar, walay magapakonsensya nato. Padaplin Ginoo ayaw panghilabot sa akong kinabuhi. Pasagdi ko nga magpuyo ko sa akong kaugalingon. Di mo na pwede mga igsoon. Dili gid pwede nga ang tao mubulag siyang Ginoo. Kay kung ang tao mubulag siyang Ginoo, mamatay ang tao. Dili physically, pero mamatay ang Dios nun nga kinabuhi nga naa kaniya. The divine life that is within us will die. Kung kita dili makiglambigit, makigiusa sa Dios. Atong bation ang kauga ug kamala ug kabasiyo sa atong kinabuhi kung wala ang Ginoo. Kay kinsa man ko'y maghatag og kahulugan sa kinabuhi nato mga igsoon? Ang Ginoo man. Unsa may maghatag og substance sa atong pagpuyo ning kalibutana. Ang bahandi ba nga atong nakuptan? Ang kwarta ba? Ang gahom ba? Ang atong pagka-inila? Kaya mga butanga, maghatag ba ng substance sa ato ang papuyo? No! Si Kristo lamang ang maghatag og substance. Kahulugan sa atong pagpuyo. Kung naatay mga pag-antos o kasakit, ang atong kwarta, ang atong gahom, maghatag ba og meaning sa atong pagsinati og mga kalisdanan og mga pag-antos sa kinabuhi? Tell me, sultihi ako, kung ang atong kwarta o ang atong pagkainila maubay maghatag og kahulugan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Muna ang atong Ginoo niwan, pabilin mo na ako. Pabilin mo na ako. Ayaw ka mo pagbulag na ako. Ayaw ka mo pagkinaugalingon. Kay kung kamo magkinaugalingon sa inyong papuyo sa kalibutan, mangalaya kamo. Mahimo kamong walay na pulos. Sama na niya kamo sa mga kahoy nga malaya, puniton, isalibay og dauban. I will become useless. You will become useless kung kita mubulag sa atong Ginoo. Kaya nga atong pagkamabungahon ang atong usefulness and productivity, magaagad naman yun sa atong padayon nga pakigiusa diha sa atong Ginoo. Mobitaw nga si Pope Benedict XVI mingon nga kung kining modernong tao sa atong panahon karon, iyahag yung iduso nga magkinaugalingon siya sa pagpuyo dining kalibutan og iyahang ipadapin ang Ginoo, mahimo ra gyud siyang ulipon siyang kaugalingon. We become slaves to ourselves kung atong ibulag ang Dios sa atong kaugalingon. Ay, mga igsoon, ang Ginoo rin ba po'y magbadlong nato? Siya na bagyo po'y mag-neutralize
sa ato ang mga tawhanon nga pangandoy nga dili gyud matagbaw. Di man kita matagbaw mga igsoon kung kanunay natong pamatiyon ang atong gusto. Matagbaw ba ta kung daghan na tayo tagkwarta? Matagbaw ba ta kung nakanagakuyot kagdag komposisyon diha sa gobyerno o guban pang mga institusyon? Matagbaw ba ta kung kita popular yung kaayo sa tibuok kalibutan? Sa ako nagingon kini mga butanga, mabagay maghatag og katagbawan? Dili biya good. Dili biya good man. We continue to experience restlessness. Ang magpadayon kita nga musinati nga dili gyud ta mahimutang. Dili gyud ta mahimutang mahigsuon. Usaha man nato pagkahimutang kung wala nato ibutang pud ang ato ang kinabuhi diha sa Ginoo nga mo'y nagbuhat nato. Biasa manguta asa manguta makasinati og kanabang mahimutang na ato ang kinabuhi. Mao bitaw sa gusto niyo man sa Ginoo di man ko mahimutang. Kung ako dili mo pahimutang diha nimo, Lord, my soul is restless. Restless until this soul will rest in you. Si San Agustin wala mahimutang. Bisag daghan siya mga uyab, mga babae siyang kinabuhi, nagpadayon siya nga misinati sa restlessness sa iyahang kalag. Until finally, iyahang nadiskubrihan si Kristo nga maoy maghatag kaniya sa matuod nga rest pahulay. Muna mahigsuon, gipahinumduman kita sa atong Ginoo kung kinsa kita o kinsa siya. Nga ang punuan o ang sanga dili pwede nga magbulag. Dili pwede. Ako nga sanga nga si Kristo ang punuan, kita ang sanga, dili gayud kita makapamunga og daghan. Kung kita bubulag kaniya. Sa atong relasyon ngadto sa Dios, dili pwede kadang gitawag og autonomy and independence. We can never declare our independence and autonomy from God. Maog yun ay kamatuoran kay sanga man lamang ta sa punuan. Kabahin man yun ta sa punuan. Ug mao man ay kaamatuoran sa atong kinabuhi. Kung dili kita makadawat nga kita sanga kabahin sa punuan, daw ato na ng problema. Pero dili biya gipud ta magmahay mga igsoon sa kaulahian. Katungod kay dili ta moangkon nga kita sanga ni Kristo ug si Kristo mao atong punuan o magapagusto kita unsay atong buhaton dinhi sa kalibutan, bahala lang dinhi mao balang insakto, basta kay ako mubulag ko sa Ginoo. Ay, kay nga naman di ay mamukos pa ng Ginoo ug din agyutan niya. Ang atong Ginoo mo respeto sa ato ang desisyon. Bisan kanang maong desisyon nga gusto ta mubulag niya, maghatod kanato sa atong kadautan, sa atong kaalautan. Hay, usahay mga igsoon sa ala baka makabati ko mga istorya, alabi na kanang kalabang mangumpisal tao ng mga masakiton ba, nga mustugan yun silahang kinabuhi. Kaniadto padri sa batanon pa ko padri, kaniadto padri sa maayo pa kong lawas, mao gini akong binuhatan. Wala gyoy gulo Ginoo kong kinabuhi. Irihis kong dako. Wala ko'y sulusimba. Wala ko'y tawag-tawag ug sampit-sampit anang Ginoo. Pag gusto ko, kung unsa may akong gustong buhaton sa akong kinabuhi, bahala nagdili maog dili insakto.
Apan pinaagi sa grasya sa Dios mga igsoon sa akin ang ginuugot ka maayo lang yung kaya. Mangita mo sa pamaagi nga iyatang kuha og balik, ibutang siyang sabakan. Bisa na sa katapusan nga nalata diha, nagakamang-kamang latas banig tungod sa to ang sakit. Kalang iyahang gugma magpabiling gayud nga mangita sa iyahang pinalanggang anak. Nga bisan sa ato ang pag-antos ang Ginoo gahatag og kinagayuna kahigayuna sa tao nga mobalik sa iyang sabakan. Munang kanang mga ako ang hidugan, mayon sila, Padre, pagbuot na ginis Ginoo. Aron pinaagi ning ako karong balatian, mahibalik ako sa iyahang sabakan. Dili ba na siya grasya? Dili ba ka na panalangin nga sa atong kahimta nga nag-antos kita? Gigamit ka ng maong kahimta nga sa Dios aron ang kalag mahibalik ngadto sa tag-iya sa atong kinabuhi. Muna ako may igsoon, kanang maglihok na ko o kanang masakiton, nagyod kaayo. Sa akong kasing-kasing o sa akong hunahuna, muingon yun ko sa akong kaugalingon, this is blessing in disguise. This is blessing in disguise. Kay kanang imuhang pagdaot, kanang imong pagmasakit, kay gayuna na nimo nga ikaw, mubalik ngadto sa sabakan sa imong Ginoo. Kaya kung mapasakita, kinsa ba itong tawgon? Tawgon nato si Satanas, tawgon nato si Yawa, ug mutuaw kita Yawa, si Tanas. Betabangi ko nyo dire. Dili ba mga igsoon? Kung magmasakita, kinsa mo itong tawgon? Ginoo. Lord, tabangi ko Lord. Lord, akong idugyan ang tanan diha nimo. Lord, pasaylo ako Lord. Lord, ganahan ako mubalik nimo. Mubalik na ko sa imong sabakan. So hinaot pa mga igsuon, atong dawaton ang kamatuoran sa ato ang kinabuhi. Siya ang punuan. Kita ang mga sanga. Dili pwede nga ang sanga mubulag sa iyahang punuan. Kay kung ato kadang buhaton, malaya kita. Malaya ang ato ang kinabuhing Dios nun. Malaya ang atong kinabuhing espirituhanon. Og maghatod kanato ngadto na gyud sa way katapusang kalautan. Hinaot unta nga maningkamot kita nga mahimong matuod nga sanga. Mahimo kitang sanga nga matuod kung kita magpabilin diha kaniya ug siya magapabilin diri kanako. I am the vine and you are the branches. Remain in me as I remain in you. Palihog manindog. Nagato kami sa Dios ang Amahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug di makita. Nagato kami sa Ginoo si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usab kaniya samahan. Pinaagi kaniya nang ang tanan, tungod kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may tao, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo ginubong. Sa ikatulong kaadlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay
ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa mahalog sa anak, dungan sa mahalog sa anak, gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot kalibutan. Amen. Si Kristo mingon, kung kamo magpabilin kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, pangayo kamo bisag unsa, ug maangko ninyo kini. Linamdagan ni maong pulunga, masalayon kitang magampo diha sa atong pagingon. Ginoo, kaluy kami. Nga ang kahiusahan nga nagagikan kang Kristo, ang matuod nga paras, magdani sa tanang mga Kristiyanos ngadto sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang kalinaw nga gitanyag kanato sa Dios, mukaylap ngadto sa mga nasod nga naa sa kagubot, terorismo o gubat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong ni Alina, magpabilin sa kangturan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Sa kahilong mga igsoon, ato ipadangat ngadto sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Makagahom nga Dios, ang nabanhong Isus nagpuyo uban kanimo, ug siya mao ang hingpit nga tigpangama sa amo mga pangamuyo. Dongga kami pinaagi og diha kaniya nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ug isunod nato ang mga paghalad.
Maigsoon, pagampo kamo, aron ang ako iyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Dios nga nagimo kanamo nga makambit kami sa kinabuhi, sa usa ug labaw nga Dios, pinagi sa talahurong pagbinaluay ning sakripisyo sa Eucharistia. Itugod nga sa mga nakaila kami sa kamaturan, magpayunta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamaturan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay o makagawom sa tanan, angay o matalong gayod na magwalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod yung mahimayawang panahon sa pagkabanhaw. Kanos si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa krus. Naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa talang sakripisyo. Sa paghatag niya siyang kagwalingon nga hana kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-awit sa Panginoon. Santos kadikaw Ginoo, ang tuburan sa talang kasantos, ipadalangin mo Espiritu alang pagsantos ing mga gasa, ang mahimo kailang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo watalan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usap, ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo,
Naghahalat kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug lugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gipahanungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mga igsoon, atong yusahon ang atong mga pag-ampo nga ato sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa ato ang punuan. Na nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dini sayo ta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa. Upasaylo kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O piling mo kami, itugyan sa panulan. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mawayo kami kanimo, Ginoo, mo kaming luwasan sa tanang dautan. Hapagi kami sa kalinaw ng panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Bahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Manangging harian, ang gahom ug ang kinaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, lagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibining ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Manausab kanimo. Ato kami pakita ang timaan sa atong panag-inigsulay. Kalinaw na tong tanan, peace. Kalinaw ninyo diyas gawas, peace be with you. Kamong naas likod, kalinaw. Amen. Cordero sa Diyos na nagawagtag sa mga salas libutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtag sa mga salas sa kalibutan, hatagi kami sa kawihinan. Maigsoon kini si Kristo, ang atong punuan, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan na gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, di paangay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand. Siyang kalan kung saan, sa maglilipay sa
ang di mo kaunsayang lawas. Sa iya, magampo kita. O Ginoo, padalinghog ang imong katawhan, nga imong gibuhong sa mga misteryong nga langit nun, himuang nga makalabang kami gikan sa daan, nga nganha sa bagong kinabuhi. Kaya among gipangayo pinagi Kristo among Ginoo. Palihog magluhod alang sa oratio imperata. Pag-ampo alang sa proteksyon sa kontra COVID-19. Maluluyon o mapuangoron nga amahan, aniya kami nangalipo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong paggugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nag-ampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Mag-ampo sab kami sa mga nag-alagad sa mga masakiton, inubanan sa ilang kanas o kaluoy, o usab hatagan sila sa kahimsog sa panglawas o huna-una. Kalig-on sa ilang panaad o labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Mag-ampo kami alang sa magisakit nga unta, mahibalik na ang ilang kahimsog o maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang niadto ng ginahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, maunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong buktong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mapag-ampo ug panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa makatalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadyot. Ang ato masuna nga in charge sunod Domingo, Mayo 9, anticipated Mass on 17 og Legion of Mary, alas 6 sa buntag, Zone 18 og Holy Face Crusaders, alas 8 sa buntag, Zone 19 og BCBP, alas 3 sa hapon, Zone 20 og Key of C, CFFL or ME. Alas 5 sa hapon, Zone 21 og League of Catechists, alas 7 sa gabi, Zone 22 og Singles for Christ and Paris Youth Council. Lector Group A. Sa mga church donation gikan sa Abril 25 o hangtod sa Mayo 1.
Anonymous, 3,000 pesos. Mr. and Mrs. Nillard Escala, 2,000 pesos. Win, Gail, and Grace, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Laing Anonymous, 500 pesos. Mr. and Mrs. Jonathan Ismero, 500 pesos. Laing Anonymous, 300 pesos. Mr. and Mrs. Marshall Balderas, 300 pesos. Importante na ito mga pahibalo, gihangyo na ito ang atong tanang mga presidente sa ato ang mga kapilya, suna, sa mga religious organizations and movements, sa atong binulan nga PPC Assembly himuon karong adlaw, Mayo 2, diha gayud human ini atong Santos nga misa. Mosunod kini ang atong PPC Assembly diha sa atong Pastoral Center. Hinaot tambungan nato kini kay daghan kayo nga importanteng butang ato ang paghisgutan. Daghang salamat na mananawag ang ato ang PPC Core Group Officers. Ang Ginoo manaag ka ninyo. Manawsab kani. Panalangin mo sa Dios nga magkagawom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kaigsoon mayong buntag, malipayong Domingo, kaniyong tanan, mga baisanon. Happy Sunday!